Vice Governor ni padayag nga isolated case ang pagpatay sa duha ka mga Swiss nationals sa Cagayan de Oro. Syudad nagpabiling malinawon. Si Daryl Ananciado sa report. Cagayan de Oro Vice Governor Joey Pilais ni padayag nga isolated case ang pagpatay sa duha ka mga Swiss nationals kagahapon ug gisiguro nga nagpabiling malinaw ng syudad. Ang mga biktimang si Robert Lover ug Baltazar Ernie puros lumad daga Switzerland, gipangpusil patay samtang padunggawa sa Diyasay Beach Resort mga alauna kagahapon sa hapon. Si Lover ug Ernie naigo sa ilang mga ulo hinungdan sa pagkamatay nila, samtang ang mga sospek ni Ikyas. Sigon ni Opol Police Station Chief Senior Inspector Alwin Baclao nga ang mga Filipina partners sa duha misaysay nga tulo ka mga wa mailang armadong lalaki ang niduol kanila ug namusil. Matod ni Baclao nga dili motibo ang pagpangawat tungod kay walay personal nga kabtangan nga gikuha gikan sa mga biktima. Si Vice Governor Pilais niingon nga ang maong panghitabo moapekto sa turismo sa syudad. Gikondina niini ang insidente ug nanawagan sa kapulisan nga paspasan ang pagpangita sa mga suspect. Kini si Daryl Ananciado alang sa Sunstar Pilipinas.